challenge karon, ato ipa-challenge sa mga Balamban local vloggers kaning usa ka tansan kan tungod sa Coke soft drink siguro ni or saan siya. Kinahanglan masuod nila dito, pinagir sa huyop ha. Yang atong unang contestant taga Sabonga Sibugay ni taga Mindanao. Yang ang makasuod dyan ni 500 na pinagi. Okay, so na. Taga Sabonga Sibugay. Roy sa Balande. Huyop ra. Asa. Listo yun eh. Usa. Challenge ninyo diha, pre. Malingaw. Magsakta magtay. Ikop ta ng kwarto. Dadaan. Yo. Huyop ra yun. Huyop ra yun. Balik man. Huyop. Lisensya kami ito tatong yung maluloy tira. Yes. Oh, soda dyan na oh. Soda gina. Oh, soda gina ha. Ako ba ako? Next. Boy palpak. Bisik na de, bisik. Basic boy palpak. Doha ka try. Bisik ra kini. Doha ka try ha. Doha ka try. Oh. Bisik na de, bisik. Bisik ra kini. Doha ka try ha. Basta. Oh. Saman, puna na itong sekali po, saman. Ay, sige. Ayaw, kusga! Ay, sagot na concentrate pa ko. Kasi hindi ako nag-iisip eh. Basta ang alam ko lang, goal ko. Focus. Depende lagi sa Chin vlog. Chin vlog. Ang ilong ba? Chin vlog. Balik mo hangin. Iliksod sa hangin ako pagkadit pagduwas. Yan na, Tagalog Chan. Basta ingon sila bang tungod siguro na kay hayang ang takob. Ya ato na on be. Oh ana, sige. Yan na. Pwede technical. Wow. Depende sa ano ba sa tayo project ka. Depende na tayo project ka basta depende. Oh kana na. Ay tagaw to partida kay soda dan. Ay grabe sa soda kayo. Oh kana soda na. Balik. Hello, sog na dong, sog kayo. Ay pasoda na. Ato to nga nang kadaog yun. Eh, swerte ra ba yung Chin? Swerte ra Chin gud. Man. Okay. Huyop ka sa. Okay, huyop. Ay, hadlo. Ako le. Hindi naman ako lima. Wala na kay try. Okay, sunod. Huwag kayo iiyak. Ay, dog. Okay, sugod. Sa. Kana ba huyop ba? Pariyam na gabi imong gibuhat kusog ka. Agap man. Na next. Iwit ka. Iwit. TV. Imsay. Saan ba yan? Okay, huyop. Bye, Bandre ya. Oh, doha ka try. Ikasunay ayo. Pinay lagi kang hangin. Pakit tayo mong bana dito sa gawas na nga magkapasuod ka na. Agam! Namong gawas yay.
Paabot mo mas kalibo. Wait, hika pre, ana, wait, tanan, wala, tanan. Wala, hikap huyo, bragir. Sura. Huyo. Okay. Jisa puti vlog. Jisa puti vlog na si Jisa puti. Manila dai na, lain na mo gisod. Atay, gilawayan naman ani mo, Jess. Nahal ba kay Rabis? Panggatas na panggatas. Say that you're fine when you're not really fine. Gisod na to gamay ha. So to gamay kana. Asa na oh. Ate kana ikaw ba sa tali mo? Yan ano to be. Oh, so gino. Sunod guys yan. 4,000 ang kasod. Delikado! Matukan ka! Bukong sa lechon! Matukan ka! Bukong sa lechon, matukan ka! Okay lang bukong sa lechon! Tubig. Pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali, pero ako'y sabog na. Wajan, kahit siyo po, wajan! Kahit pa gano'n, balik man! 2, 3. Oh, 4,000. 4,000 sa makabasod. 4,000 sa makabasod ha. Walay daya. Dong, Rick, wala ko, Rick, isustutoy dong, oh! Talon! Dagan chance. Ikaw ka tarog. Dagan chance. Naara na sa lupot ng hangina. Yuga disa. Yuga. Oh, wait, uyog. Hoyo pa. Isa. Okay. Nyara, Ben. Pungan sa tulubot. Kung saan ay trace na niya? Pila ka try. Tuwari pa to. Duha ka try. Sud na. Ayaw kipamutan niya to ah. Pabanil ko niya, masuda ya. Nahangyo na ko niya, pabanil lang taon dahil. Daya, anong ba? Mayroon di masudi kung sa nung. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.